chia su amol Iswa Krista ni lau shebe mo te u. Tin nghe mit te linen hua bengong inan shiata ram huai te lawan kurni. Iswa Krista mi nga bangin. Ke ma akanga ning dang lam ta te chan chin hi lau shebe mo te u. Ama kashat ma tuan tu kashat lo ang malo may kami. Anh mà lâu mấy. Salwa kami ya. Cool. Masih kalau lah besi. Apa quay về? Betul pa bagi kau perkataan na orang ilara tuan. Ama su đâu chứ ta. Ama tu betul dana. Kau besuat berpitu tu. Menurut yang ini mari di asyat kalau kita. Ibu, ama kashat ma tuan ang malo may kami ya. Anh mà lâu mấy. Ramai man kami. Ramai man mo. Pasali lai mo le. Pasaria. Tang tang kot yan kami ka. Di mo. Ni dong ka. Diye, di ka. Masih Isa Krista ni patutong kong kaya ang tika. Tuan. Ama su đâu chứ ta. Minsan zalanin ama kakalsan ngay dalaw. Mari magdalini tiya siya dalaw nita. Kay po ama kasyat nga tuan tu kasyat law. Ang malaw may kani. Anh mà lâu mấy. Kung somle kung hi tipu ta dang law kani. Apa siom nói về. Dang tor dang tako ning kanay zong zong kamang zaw to a. Ni masela aza zer zok siya. Không phải cha tiền mới về. Ni khatu isa. Ingkom na muna. Di ka maom ka mua. Apuan ho chaw po detila ti daming ko om na yang tiin. May puisi nga apuan su ka deta a. Chuan anh tiếng nghe ta. Chople chilin ka dam ta hala. Ama khi là tao quay về. Chuan. Ama lalaw siya a. Ama su đâu chứ ta. Ani chuan. Kafanu. Ilin na hihidan po yan ni e. Hamang katin ka la. Ilan na ka ilaw dam yan to ang sin. Ni ti a. May sa tipo ti dam ti a siya kalaw nita. Boleh, ama kasi at mato ng malo na kaniya. Anh mà lâu mấy. Siya kontu kaniya, kahlepro ka tayong kao sa hebog. Iye, isual takani. Chuan anh tiếng nghe. Ni hatu isual din ko ko alaw luta at suntel do na ning ang ningi ani mo tuming katoy mabangin tay kuy kunga kalona tatang tuang kalaw tira isual ka do na ron tendo na ron daka suktoren kita Chuan. Boy na ina ka bang sendo na tiyak. Ama su đâu chứ ta. Kami ni kan sandang kalaw nita sa kaya tiya siya kalaw nita ni. Kay po, ama kasi at matsuan ang malo may kaniya. Anh mà lâu mấy. Niratay, kudo, middle musik may kani. Thì không phải cha về. Ni katsu isu ala executive director kau kuan lo tinga isu Davida papami kumay rodin kauta. Chuan in. May puite chuan na sa takin min hawa, ngoy turin min tiya. Ngồi lại. Isu Davida papami kumay rodin kauta sa uzo ka. Ichuan isu chu adinga ame na min shoya. Ichuan Ama su đâu chứ ta. kamita chuan kuya kalaw mu thaita. Apa lâu mong về. Let's go to the process. Ipuite chuan pathian chuan faka ama chu ka zuita a nitel bartima ya shet kalonita ni. Ipo ama kasyat ma tuan tu kasyat law ang malaw may kani a. Anh mà lâu mấy. Pasal huwag na ni Diyo may. Tiếng nghe châu mo. Kasi pula ka pasal anhid law. Kapasal na isa po ka. Atu kami. Pangami. O ni e pangalan ni. Di ba nga về. Pangalan ni. Ang
ama tu tu su su si la ka huwa an tan chuan ro si mi ma ni la an ni chuan ron ya su mi chuan ama su lo sta fi hai ve to lo tu min tu no mu su ni in tira samare ki cha kya sha ta ta Ipo ama asin ma chuan e ma lo me kan ni ya ai ma lo mai mi sual tak kan ni mi swala o ni e mi sual tak kan ni ai ha swame ki tu ra chung thu re sa kan ni ai apara kha be ni ma sila ko sa min khar ga lai ama su lo sta ka so te min ngai dam sa kin nan he na thamo ta rin par di sa min chot ti ra ta khi don da ka ra ma tu shi ra ni ho pa kan ni ta ke mi sual ading la ma khen be ti ya she ka lo ni ta Ole Ipo ama ka shet ma chuan in ma lo mai kan ya ai ma lo mai Christian te hi ka boy in ka ten te ani mo nasa taking ka du da in ka mai sa vel china haya ni ma sila ni khatsu damaska ko pana ka kalai bana tangin eng ka kin suna sa por train na ka chuanin kami talaw dela in ma ka putay dalawa apa poi de ingay ni ma sila family atang khan ama su lo sta ama he na mi tam tak shoi tu le bible ku tung tara le ka thon tam jok je tu tir ga ola dia shet ro ni ta Khang in hu le in she te kang khan an nun ka thak dan lam ti in she thi voina hian nang mi ko in nun thak dan lam ka du ve sin eng tin nge niang in kho jin kong lim taka min shila vana kan he na inom ve theinan ama su lo she be mo te